sige rin magagsadsaad ato imong kuhan, maingo ka magdaka og tanom. Kwan, kato mo gani, mangita. Mangita pa ko. Tando-tando. Sige. Mangita pa ko sidling, sir. Muhatod ka o, pick upon ka na mo diya. Di, mangita pa ko sidling sa mo gani ba? Kita. Relax lang. Gisayunan na mo. Mangayor ako kanan sidling sa kuwan. Unsa ko ni talent mo? Kanta, sayaw. Ha? Ka mo sayaw. Sayaw. Ano ka ba? Lagot ko ha. Karon mga idol, ang katong gisadsaaran niyang magdasig sidling purting sukuan. Wala na gyud ka agwanta, gitawagan na gyud siya. Istoryahe lang ni si Sir og unsay mga istoryaan ni. Tarong nga gigstorya ha kay basig masuko na sa nigkuan. Sir, istoryahe ni Sir. Tawag. Si Migo kula po ni aksyon kabalaka. Kaya ako man tong giingnan nga purting sukua. Hello. Kinsa ni. Kinsa ko no? Di ko klapo. Si Migo Kulapo. Agapito na ko ano, agapito na ko. Okay. Ang kuha mo ba? Ako ba? Naglagot na ko ni mo ba? Lagot siya. Kapain ka niya. Relax lang kay kadlok. Katong warrant ni mo. Nga nung sige rin magagsadsaad ato imong kuhan, maingo ka magdaka og tanom. Kwan, kato mo gani, mangita. Mangita pa ko. Tando-tando. Sige. Mangita pa ko sidling, sir. Muhatod ka o, pick upon ka na mo diya. Di, mangita pa ko sidling sa mo gani ba? Kita. Relax lang. Gisayunan na mo. La. Suko na migo. Isa kay pangani mo. Kapito. Nakwa. Agapito na kwa. Last. Agapito na kwa. Unya mga idol, ang akong record na paong. Kinasagid man sa iyang dunggan mga idol. Na-post gid hinuon. Oy man ni Chris TV, basig mabuking ka na ha? Ako rang giingnan ing pisot nga nahutdan kog load. Diskarti lang man oy Chris TV. Okay na lulubot yo. Unya ni tawag nagbalik mga idol. Rakag gisayunan na mo. Wala. Ay, pedros dunggan. Sir, relax lang sir. Muhatod ka o, pick upon ka na mo diya. Yan na. Ay, pedros dunggan. Lagot na ko ni mo ha. Rakag gisayunan na mo. Ina na. Ano sir? Sinsya. Patinsala, sir. Kapito. Nakwa. Okay. Last na lang option ni mo ha. Last option. Mangita. Hindi gyapon ka magdaog tanom. Bisan gi Mangita pa ko sidling ba? Kaya nga, buli na lang duha ka buk na doon mo. Bully. Di gyapon ka kahimo. Wala, lisod mga pitang bully. Wa man kayo. Wa man ko'y tanon diha nga buli, sir. Mangayor ako kanan sidling sa kuwan. Unsa ko ni talent mo? Kanta, sayaw. Ha? Ka mo sayaw. Sayaw. Ano ka ba? Lagot ko ha. Sayaw. Ayaw. Ano lang? Ano lang? Maumo ta mo sayaw. Paminaw. Nandi makainom. Ka mo sayaw. Sayaw. Kamao. Mga budot-budot. Sige lang kasatsahan. Lagi na kayo mo. Kantahin ko na ko. Sa may ka mo ang kanta ni mo. Ito nga rin. Kuwan, kanang Sampuli. Maminaw ko. Wala pa ko ika. nandito ako. Unsaon to na imo ang problema nimo. Dili lang ka malutsat Hindi na sa puton ba? Kantahin ko na ko be. Di man ta ka kuwan og guway relic. Katong, nandito ako. Ate ha. Sayunan ka na mo dali. Sige, maminaw ko. Di ko alam kung bakit ka ganyan. Mahirap kausapin at di mamamansin. Suon lang ka na ko, Bigo. Iksabang ako yung nagkanta to, iksaba. Sayaw. Sayaw. Bulis na. Video. Sige. Okay, videoan, sir. Sige, bye. Suko. Tagaw mo na ka. Pasayor kay kamot. Natuko ka, sir. Suko na. Pizza ni mo.
Kumpiyansa kay ka. Magara ko kiglay kay pag-apurado. Lagi. Oh. Lagi sige ka kining kuan kining tando-tando. Oh. Angang akong pangbunloton, mangayo pa matata. Sige. Na sir, pasensya kayo nga kuan si Pasensya lang, sir. nabisi sa ka. Nabisi ka kay Saan man, nagwarta raman ta direk pamulkit god. Nabisi sa ka kay kining Pasko o kining buwig. Kaya baka lugar ko, sir, ngayo ra ko ka ng mga namayuban na ng mga turok, tidling, maray akong kanon. Ayun naman na, Inanadakpan po nimong anak po mo. Busy ka. nadakpan pa sa dakong anak driver tricycle. Ayun na lang. Dako kay Ming na. Pasensya. Pasensya lang, sir. Maayo na lang gani kay gipakanta ra o gipasayaw si Migo Kulapo mga idol. Tama, oy.